No? Tito 1, versikulo 2, no? Ang Dios dili mamakap. Si David gani sa iyan panahon na po sige pangayo sa Ginoo, no? Isa na to ang 20 city. Ang Ginoo. Muna yung ingon ni Charlie Kirk, atong gipatay nga evangelist. Nagtudlo sa Yuta. Sa mga butang nga, muna kinahanglan igsuon sa itong pamilya, dili pwedeng maabugan ang atong Biblia mga kaigsunan. Muna igsuon, isa sa mga butang preparasyon nato mga kaigsunan, ang pagpangalagad lang yun sa Ginoo. Winana ang mga tao nga tagbo, asa sila ng problema. Mopalit silang balay, bayad silang tax, naku kayo. Dito sa resort, inana mga kaigsunan ang nahitabo. Naku siya nga negosyan na lang ka igsuon sa atong kinabuhi pohon. Ang atong gibuhat igsuon nga pagpakalagad mga kaigsunan. Hingawas dito ang ulo, ang bukog tanan. Ingon siya nga iyang ginanawagan sa ilo. Kung siya may koleksyon na igsuon nga anong miabot banta niya na mabutanga nga muna mga kaigsunan karong September 21 na gipaigayon dira sa Lunita Park. Mga rally sila igsuon. Palit pa na o mga sakyanan sa mga kwartahan. Galing atong mga paghatag og quiz nga. Ya magtukod kog balay nga baon, di ba dili ko ganahan mo puyo. Isa sa tan-awon sa mga negosyante ana mga kaigsunan. Buot na kung ipaabot kaninyo igsuon nga umaabot nga kapanahonan dili nasama sa karong paan katawhan sa Israel. Ang kini nga maong mensahe igsuon gi-address ni siya sa Israel. G12. Nindot pala o karon katawhan sa Israel. Ang gipangayo labang kaninyo Mo, Panginoon, sa lahat ng oras. sa yuta ngadto sa labing taas nga kabukiran. Midalay ka ng pulong sa Dios mga kaigsunan ug buot sa pagdayeg sa mga Iha sa Ginoo, buhatag sa kalipay. Kinabuhi walay katapusan. Amen. Diha ta sa Ginoo pamilya, no, sa malapas Biblia. O kinsa pa mulugang ison? Kalabihan kadako nga walay katapusang himaya. Mulabay ra di kuno ninyo. Ulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo Yung nga pagkaubo, nakilingon ko nga, ang sa tumurag na ni Bart, malibo, pagka taod-taod. gawas nga bahin. Uli ang gitanaw sa Dios mao ang atong kasing-kasing kun unsa ka matinud-an sa Lucas no? Padayon ko no gagmay panog. Amen. Mao di kahimutan.